Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero magka pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kaysa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-magaan Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Sangobion, dugo, balik unod, sunog, dugong Pinoy. Balik unod at dugo nato. Sangobion, tipo aton. Sa kakapoy, kaluspad o kalibong kung lipat ang dugong Pinoy. Inumog Sangobion Iron Plus kada adlaw uban ang saktong kaon o ehersisyo. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Once sa kanaday na ang nanay ng labaupli, the end. Naapayo sa kananay ng labaupli, uniform, bedsheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet! Tungkol kay ang gigamit niya, Champion Blue Long Bar. Sulit mo tangtang umantya sa daghang labada, 1850 SRP ra. Champion Blue Bar, makuha ang mancha sa daghan nga labhunod. Sulit kayo sa 1850 SRP lang, palit na! Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita ang serbisyo publiko. Tatak RMN. Okay, niya nausab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gihapon ni ining ubos ninyong galagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Senior alias Veritas. Okay, sa gihapon ang atong mga kauban, no? Ang sa technical side, mo gihapon ang atong mga kasamang radyoman Danny Lu, dugusab si kasamang radyoman Dax Ilumba. Kita po na ako din ang usa sa amigo na to. Nga angkor po diri sa RMN Dipolog si Mark Macroya. Okay, o atong pasiunang patimbaya sa atong amahan din sa istasyon ang atong station manager. Nakita po na ko, no, pagsulod yun diri si kasamang radyoman Edgar Dagumo. Uban na gyud, no, sa tibok yun staff, mga nagtrabaho din sa mga istasyon. Atong pag-rate o mayong adlaw si Ginoo o akong pagyukbo ninyo tanan. O ganina inyong natungog ang atong obispo ang nag-preside, no, sa atong Santos Kamisang kanugad, no, kung ako masayop dito gyud sa ato yung katedral. Okay, atong pagyukbo kaniya, no, sa atong amahan din sa Diocese Bishop, no? Most Reverend Severo Kermari, uban na sa mga alayo niya, no, sa pagpangamahan sa atong pagtuo diri nga Katoliko sa Diocese of Dipolog sa mga kaparian, no, sama ni Reverend Father Ramil Curong, ang atong Bible Director, no, sa CFD, o gubanan ni Reverend Father Ruin Salvo, Reverend Father Leonilo Dagpin Jr., sa tanang mga kaparian, no, sa maong diocese o bisan na dili sa maong diocese. Akong pagyukbo kininyo
O by the way no, mga tinahod nga tigpaminaw na tungog ninyo kaganina sa misa no, uban sa atong obispo nga atong gihandom karon ang pagbunyag no sa atong Ginoong Jesucristo. Wala siya isala pero nagpabunyag, di ba? Ang bunyag gituyo man na no nga ato nang gitawag og sakramento aron pagkuha sa sala. Masala man nga original o salang buhat nun, actual. Pero ang atong Ginoong Jesucristo nagpabunyag bisan walay sala. So kana usa na siya ka basihan o premise ba nga dili tinuod o dili angay tuhuan ang giingon sa uban nga ang bunyagan kana ra gyung naisala, di ba? Okay, ang bata wala may silang actual, iyang kaugalingong kulpa. Kaya ang sala sa bata original man, ang sangkutanon man na sa gihimo sa unang ginikanan nga naluwatan nila ang grasya gumikan sa ilang pagpakasala, mao nang nisulod ang original sin sa tanan. Mao nang giingon diya sa Roma 5:12 ang tanan nakasala. So talking about original sin, na taptan yun no, kita. Pero si Kristo bisan wala matapti ana original sin, nagpabunyag. So dili di ay insakto ng argumento nga tungod kay walay sala dili yun angay bunyagan. Di ba? Si Kristo gani example, bisan walay sala nagpabunyag man, isip pagpakita ehemplo nga ikinahanglan na sa atong pagtuo. Gihimo na siyang requirement, di ba? Hinoon sa tema sa bunyag matuki nato ni no. Ato rin ning gisgutan gamay kay mao mo gunay usa sa argumento sa ato mga igsoong nahimulag nga ang bata dili bunyagan kay wala pa man siya sala. Sa Katoliko nga side, dili ta mo barog nga way sala ang bata nga kanang original sin. Naa siya, nataptan siya na. Pero ang giuyunan nato nga ang bata walay sala kanang salang buhat nun o aktual kay di pa man siya makahimo kay wa pa gud siya buot, di ba? Di ba siya kabuhat. Ato lang i-distinguish ng kalainan sa original sin o actual sin. Ang bata ano atong iklaro lang, ato na lang ning i-explain na lang po din no? Kay basig ikinahanglan na po sa mga listener nga wa pa gyud ka sabot hangtod karon ni ana nga punto. Ang kalainan na ng original sin o actual sin. Ang actual sin kana gyung kaugalingong gibuhat. Ang bata nga masuso gianak sa inahan wala pa gyud actual sin. Eh wa pa man ibuot. Di pa man na siya makaunahunag sala bato. Yang gibuhat o iyang panglihok-lihok. So mao na nga walay actual sin ang bata nga masuso. Unsa man ang sala nga naa sa bata, mao na ang gipasabot sa 51:5 nga napagalis taguang kan gituwag nagmakasasala. Ang bot pasabot ana absence of grace. Sang putanan na sa gihimo ni Adan ug Eva nga tungod sa ilang pagpakasala naluwatan nila ang grasya. Mao na nga ang mga sumusunod na dayon nga mga henerasyon wa nay grasya, mo nay absence of grace, mo nay original sin, mo nay napanunod sa bata. Absence of grace, ibalik ng grasya pinagis bautismo. Di ba? Ang example ana kanang gibalik-balik na ni nato kung mag-explain ta og bunyag. Ang ehemplo ana pag-explain anang kalainan sa actual sin o original sin. Ang original sin ato ning ma-explikar pinagi sa gamayng istorya nga dunay magtiayon nga dato na mga negosyo ilakturo na lang yun nato dato nga magtiayon o sa kapamilya. Pero ang nakaapan kay ang mga ginikanan tungod sa kadaghan sa kwarta dato ugod gausik-usik sa ilang katigayunan. Gausik-usik. Unya ang istorya wala mag ingon nga ang mga bata
nag-appeal sa pag-usik-usik kay ibutang lang nato nga ang wa pa po kayo mga buot mga gagmay pa ang bata, di ba? Wala pa sa age of reason. So agis ka dato sa maong pamilya unya ang mga ginikanan nag-usik-usik, niabot ang panahon nga na bangkaruta pod na purdoy tungod sa pag-usik-usik. Siguro na itawag nila na nagabaan siguro kababay term na agi sa pag-usik-usik niabot ang panahon nga ang ilang negosyo na bangkaruta o unsa diha agi sa pag-usik-usik. So sa laktod nga pagkaistorya niabot ang panahon nga imbis dato ang maong pamilya na hulog na hinuon sa anaa na sa kawad-on tungod sa pag-usik-usik. Nakaron ang pangutana, kinsa may pasanginla nato sa nahitabo nilang kawad-on. No? Ang istorya nag-ingon nga ang mga ginikanan ray gausik-usik sa ilang katigayonan. So ang pasanginlan nato nga ang nagbuhat yun sa pag-usik-usik, ang mga ginikanan may pasanginlan nga anaa na sila sa kalisod karon. Dili ang mga bata kay ang mga bata sa istorya wala man giingon nga sila niapil sila sa pag-usik-usik. Ginikanan raman. So ang pasanginlan yun nga guilty ang ginikanan kay sila may nagbuhat, dili ang anak. Pero naay mapanunod sa anak. Unsa may mapanunod sa anak ang kawad-on. Sangputanan sa gihimo sa ginikanan nga pag-usik-usik na hulog na hinuon nga ang ilang pamilya naa sa kawad-on, ang sangputanan mapanunod sa anak. Ang kalisod ang kawad-on. Mao na kanang mag-explain tag unsay kalainan anang actual sin o original sin. Ang bata wa gyud actual sin kay di pa man siya kahimo. Di ba? Pero naay mapanunod sa bata. Ang mapanunod sa bata kadtong sangputanan nga gihimo ni Adan ug Eva ang una natong ginikanan. Sila mo'y pasanginlan sa ilang pagsukol, pagpakasala, pero ang sangputanan sa ilang sala mapanunod sa mga anak. Di ba? Ang absence of grace. So mao na nga sa Salmo 51 gitawag ng malapaso ng bata na pag-istaguangkan tungod kay walay grace. Di ba? Absence na panunod na. Mao na ang sala nga na sa bata. Original sin, absence of grace. Kinahanglan ibalik na binanggis bunyag muna nga ang Katoliko di na ginupaabot pa nga padakon pang bata ay bunyagan nga naman ikinahanglan ang grasya sa bata. Ikaw kuno ginikanan be. Hibalo ka nga walay grasyang ang bata. Kay lagi sa atong katekismo nagtudlo nga nawala man na o bitaw giingon sa Roma 5:12 nga tungod sa pagpakasala sa unang ginikanan ni sulod ang kamatayon. Di ba? Kay ang kamatayon resulta man na sa pagpakasala. Proof ana nga ang bata pwede mamamatay. Bisag wa pa siya sa laod nga nahimo. So naay gyud say sin nga kanang gitawag og original. Nga mo'y hinungdan nga mamatay siya. Di ba? So, ato pag yun ang explicar og ayo, na kamot na yung taas kayo, yan, dili po na ako expert, di po ko expert po kayo. Ani nga punto, no? Ang ato lang, ang sa ato lang na hibawan. So, hindi na padakon. Niya katupong, ingon sila nga, naaman sa Biblia, sa Ebanghelyo nga kinahanglan, walihan, ayha bunyagan. Yang bata, di pa man mawalihan. Yang anong bunyagan mo na. Oo. Now, understanding the scripture in context. Katugong tekstuhan nag-refer to sa mga dagko. Nga, ang mga dagko, mawalihan na. Di ba? Mawalihan na ang mga dagko. Ya, dili po maayo nga, naana sa age of reason nga, patuhoon ni mo na, dili, wala sila consent. Makahimo naman sila pagdesisyon nga, kanang gitawag na to nga with reason. Na naman sila sa age of reason. So makadesisyon na sila.
So dili pud maayo nga bisag dako na naana sa age of reason, ditsuon nimo nagbunyag nga wala nimo sangyawi. Imo gyud ang patuhuon ug motuo ay ha bunyagan. Pero sa bata gud lahi man gud ang case, wa pa man siya sa age of reason kanang batang masuso. So walang sangyawan pa na nimo. Di ba? Unya dili na kinahanglang sangyawan pa ng batang masuso kay wala pa man siya sa age of reason. Nga mingon ka nga ay ha bunyagan kung mawalihan na. Di na mao kay ang concept god nato sa atong pagtuo kanang bautismo mao nay gipuli nato sa circumcision. Di ba kanang tuli circumcision sa daang kasabutan entrance man na sa kingdom. Kung magpasakop ka sa gingharian sa Dios, kinahanglan tulion gyud ka. Di ba na sa daang tugon, tulion ka. Unya bata pa gani ka, tulion na ka. Di ba? Unya ang pangutana diha, ang bata nga wa pay buot, wa pa man na sa age of reason, nganong bunyagan man na. Di ba? Ang tradisyon na to nagtudlo nga ang pagtuos ginikanan igo na. Ang pagtuos ginikanan, no? Igo na nga ang maoy himuong hinungdan nga bunyagan ng ilang anak na masuso. So kung ang bata wa pa sa age of reason, bata pa siya, dili kinahanglan yun nga patuhuon nimo to kay di pa mo tumutuo kay wa pa man sa age of reason, no? Inon nay laing pagtuo pod nga kanang gitawag na tug inborn nga mahimo nga na sa bata. Lahi po ng inborn faith. Nga kanang nature na siya tungod sa creator nga nagbuhat sa kalibutan, nagbuhat sa mga tanang butang apil ang bata. So naay gyoy connection, innate na connection sa binuhat sama sa tao o bata sa Dios mo na gitawag natog inborn. Pero kanang pagtuo nga resulta sa wali, lahi na siya acquired faith. Ang batang masuso mahimong na inborn faith. Mo bitaw nga diha sa Mateo 21:16 o 16:21 say marambol ra na ko na nga nagaday kuno ang mga batang masuso. Na mo nay usa sa gigamit atong teksto nga ang bata na ay inborn faith. Na siya pagtuo nga inborn kay makadaig naman siya sa creator. Di ba? Saan nimo pagdaig kung wa kay pagtuo? Mo nay gitawag sa teolohiya, no? Og inborn faith. Pero ang batang masuso wala pa siya acquired faith kanang resulta sa pagsangyaw, no? Pero the fact nga nana sa inborn faith, so sulod gihapon atong argumento sa mga dili Katoliko nga kinahanglan ang pagtuo ay bunyagan bitaw ang bata na bitaw pagtuo kanang inborn. Inborn, di ba? Gi-implied na sa Mateo 21:16 o 16:21. Ako lang girambol kayo sa si Pietro ako, no? Rambol. Nasa Gospel ni Matthew na ay inborn faith. So qualified ang bata kung gikinahanglan ng pagtuo ka naman siya inborn faith. Pero wala pa siya acquired. Anong di man siya magkinahanglan og acquired? Kay ang bata gud nga masuso, ang naa niya original sin. Di ba? Nitapot ang maong sala nga wala siya pahibaw kay dili man tuagi niya. So may katarungan nga kuhaon po na nga dili siya pahibawon. Mo ni argumento ni Saint Augustine. Ngano ang bata bunyagan, tungod kay ang sala nga naa niya dili man siya agi. Katong absence of grace sang putanan man to sa gibuhat ni Adan ug iba, nitapot ang original sin sa bata nga wa siya pahibaw may katarungan nga kuhaon po na nga dili siya pahibawon. Pero kung dako na lahi na nga kaso. Di ba? Kay ang dako na mahimong kung wala pa siya mabunyagi o bautismuhi na sa original sin, di ba? Nya punan pa sa iyang kaugalingong sala nga aktual kay makasala naman siya kay naa naman siya sa age of reason, naa naman siya actual sin, so kinahanglan walihan gyud na siya. Pahibawon gyud na siya nga kuhaon ang iyang sala kay iya man tungkol pa. So mao na nga kanang walihan pa gyud, patuhuon sa gyud, sangyawan pa gyud, referido nas mga dagko. Ano man, kay kanang sala nga naa nila, kung wa pa sila mabunyagi, dili lang kay original sin, naapod sila actual sin.
nitapot ng sala kay ilang man ang kaugalingong binuhatan, kinahanglan pahibawon gyud na sila nga kuhaon na ilang sala kay kulpa man na nila. Nakahibalo man sila nga nakasala sila. Nya ila pa yung kaugalingon mo nang kinahanglang walihan siya ay bunyagan, referring sa mga dagko. Pero ang batang masuso, wa man siya salang aktual, ang nitapot nga sala niya original sin man nga kanang gitawag na tok absence of grace. So nitapot man na nga wa siya pahibaw, may katarungan nga kuhaon po na siya nga dili pahibawon. Munang sakto ang doktrinang Katoliko. Wa man may mabasa sa Biblia nga kanang litra por litra nga mga batang masusog ibunyagan, pero naay gipasabot kay adunay tulo ka kaso diha nga nagbunyag sa New Testament, nagbunyag og tibuok panimalay. Ang tibuok panimalay, moingon gyud kag tibuok panimalay, so posibleng naagay bata, di ba? Naagay bata na kung moingon pud tag sa ingon pa nila sa inabugado ko no, ato sang tusihon na abagi bata tong maong panimalay. Na ako igor ako moingon nga kung magkinahanglan tag objective gyud nga pag-analyze nga kanang klaro gyud, now dili ta ka objectively say nga walay bata. Di po ta kaingon nga naa gyud kay wa man tang kita kay wala man po'y video ning Biblia, di ba? Katong sa kaso ni Lydia, Stepanas o kinsa pa to nga kanang naigibunyagan nga panimalay tibuok. Di wala may video, sulti ra man to dito, naa may nasulat pero walay video. So, what na kakitag naa bay bata o wala? So kung moingon ka nga walay bata, assumption ron mo, speculation lang. Subjective lang. Di ba? Dili objective. Kay kung objective, nakakita kita. Di ba? Nga wa may nakakita na to. Kay wa mapud butanging video ng kuan. Kanang atong Biblia. Di ba? Di pareha sa atong Facebook ron kay na YouTube, na nagalikod, na po'y video ang Facebook. Makita na to. Gyud. Ugon siya gayon. Hitabo. Tibuok. Di ba? Pero kung wala kag Biblia, na di mo kang kitab sa katulang gibunyagan si Jesus Christ. Kung katong gibunyagan siya gitusmaw ba gito o gibubuan lang, na di gini mo maklaro sa Biblia kay wa may video. Ingon naman to sa humana sa bunyagi mihaw siya sa tubig. Na dili ko to proof nga gitusmaw gid sa pagbunyag tungod lang kay naay pulong mihaw siya sa tubig. Kay katong paghawas niya sa tubig, wa naman to ilabot sa bunyag. Human naman siya bunyagi ay mihawas, so katong hawas dili na to himuon nimong premise nga moingon ka nga gitusmaw gyud as Jesus Christ. Kay human naman siya bunyagi ay mihawas sa tubig, ang pangutana giunsa man siya pagbunyag? Gibubuan ba siya o gitusmaw? Dito sa Suba Suradan. Wala may video. O wa po ta kita. So tradisyon ra ta magbase. Sa tradisyon kanang gipasa-pasa nga istorya gikan pa sa una, Katoliko mo'y master ana kay karaan man siya, di ba? Katungwa na masulat sa Biblia nga napasa-pasa lag pinagig tradisyon, mas morilay ko sa Katoliko ana kay ang Katoliko nagsukad man gyud sa unang siglo. Kita man gyud mo siya unang siglo, ikaduha, ikatulo, naglambo lang, di ba? Oo. Pero ang ubang mga pundok nga natukod lag 1957, natukod lang 1914, 1554, 18 uwahin na dili gyud ta karilay kung maghisgot na tag tradisyon nga wa na masulat. Ita kasalig ana kay wala pa man sila sa maong panahon. Pero mayong kag Katoliko unang siglo 33 AD nagsugod. Di saksi siya tanan. Saksi siya sa Biblia kay nasulat pod, mabasa pod. Nya katungwa na masulat, apil po siya saksi ana kay naanagod siya sa mong panahon, di ba? Mo na kay mayong ka nga giingon din na sa Biblia Veritas nga naiwa na masulat. Pasus pagkaklaro ana Juan 21:25 sa buhat lang ni Jesus dili kuno tanan nasulat, di ba? So unsa man nimo paghibalo ana? Na tradisyon. Pero sa atong si Kristo mitikubo
nga doon na siya gisulat sa yuta. Wa man gisulat sa Biblia unsa iyang gisulat. Di ba? Oh. Naara man tayo mga espekulasyon, naara may mga interpretation nga mga sala kuno tos mga tao nagkalain-lain gipang sulat ni Jesus Christ. So posible po na. Pero wala giingon dito nga mautoy gisulat ni Jesus. Kaya man gi butang diha wala gi video ng Biblia. Di ba? Oh. So katong pagbunyag og tibuok panimalay, so posible nga naay bata, posible pong wala. So ang moingon kag asay daog na to ana, away makadaog na to kung ang pangitaon objective nga tubag kay wa may nakakita. Oh. Pero ang pagpiho na to nasa tradisyon. Nasa tradisyon, di ba? Mga tinahod nga tigpaminaw. Labi na kung mo research tag history diya sa ikaduhang siglo, giklaro na explicit na sa 2nd century writings, explicit na yun, litra por litra yun nga nahagi pagbunyag og bata. No? Sa Biblia, implication lang gipasabot. Walay litra por litra sa Biblia nga nagbunyag og bata, gipasabot lang para sa atong posibleng na bata kay nagbunyag og tibuok panimalay. Di ba? Oh. Pero sa 2nd century writings sa history, klaro na walang ko'y dalang referensya. No? Bisan mga dili katoliko suhito ana sa tradisyon, sa mga writings sa history sa 2nd century, explicit yun, litra por litra. Bisan lang ay insigali ilang mga ministro kahibaluan na sila reference nga nagyoy pagbunyag og bata. Ilalang punan og interpretation nga nagsugod ay ng pagbunyag bata 2nd century. No, ang explicit statement diha lang nimo makita sa 2nd century. Pero ang implication nasa Biblia. Katong nagbunyag og tibuok panimalay nga posibleng naay bata, posibleng pong wala. Ang labing nasayon Katoliko. Kay karaan man siya. Nga apil na sa tradisyon. Nga wa na masulat. Asa man mabasa sa Veritas nga apil lang tradisyon. No? Dili itong tradisyon sa mga Hudiyo nga wa kahimuti ni Kristo. Tradisyon nga Kristiyano atong gipasabot. Asa mabasa nga apil ng tradisyon. Nasa 2 Tesalonica 2:15. No? 2 Tesalonica 2:15. Sulat ni Pablo sa mga taga Tesalonica. So, mga igsoon, bunyag mo atong naisgutan, no? Atong lang ning gipahaompod kay gihando man nato ron ang pagbunyag ni Jesus Christ. Although wa nato matuki og ayo tanan kay 30 minutes ra man atong programa, at least do na mo'y nakuha ato, no? Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. RMN. Ano ang kwentong MX3 ni Doc Nina Rodil? Isang